Ayaw hulat ka nga mawad-an pa ka bago ka makamata. Usahay bay, dili na to ma-realize ang value sa usa ka butang hangtod nga mawala na siya. Ang trabaho, ang kwarta, ang pamilya, opportunity o bisan ang pagsalig sa mga tao sa ato. Pero ang pangutana, kinahanglan ba gyud nga mawala pa ang usa ka butang bago ta makamata? May adlaw no sab sa atong tanan. Welcome back sa Padayon Bay. Dinhi dili lang ta magisgot about trabaho, kwarta o kinabuhi sa abroad, magisgot ta sa mga butang nga kasagaran nato ma-realize kung ulahi na ang tanan. Karong episode usa ni sa pinakaimportanteng lesson nga akong nakatunan. Ayaw hulata nga mawad-an ka bago ka makamata. Usahay kay naa pa man ta, komportable ta. Napa ang trabaho, napa ang sweldo, napa ang pamilya, napa ang kusog. Mao nang makaingon ta, makahimo ra ko ana puhon. Sunod na lang, daghan pa kog panahon. Hangtod moabot ang panahon nga kalit lang, wala na. Ug didton pa nato ma-realize nga sayang di ay. Sayang ang panahon nga giusik, sayang ang kwarta nga wala gi-save, sayang ang opportunity nga wala gi-grab. Ug usahay sayang ang mga tawo nga nasa atong palibot nga wala nato hatagi og panahon. Kung OFW ka basin pamilyar ka ani, nakadawat kag kada buwan nga sweldo pero kung wala kay disiplina mahurot ra gyapon. Makaingon ka sunod sweldo mag-save na gid ko. Pero pag abot na pud sa sunod sweldo, pareho ra gihapon. Mao nang dili pirmi ang problema kay gamay ang income. Usahay wala lang gyud ta nakamata sa atong habits. Pareha sa bisyo, pareha sa sugal, pareha sa unnecessary nga gasto. At first gamay ra pero kung balik-balikon mahimong habit ug ang habit mahimong lifestyle. Hangtod sa usa ka adlaw makapangutana ka, asa naman ko padulong? Mao ni akong gusto ipasabot bay, dili kinahanglan nga mawad-an ka sa trabaho bago ka makat-on og save, dili kinahanglan nga malubong ka sa utang bago ka makat-on og budget, dili kinahanglan nga maguba ang pamilya bago ka makat-on og value sa imong mga kauban, dili kinahanglan nga ma-fail ka pag-ayo bago ka magsugod pag-usab. Makat-on ta samtang naa pa ang chance, kay mas maayo nga makamatata tungod sa realization. Kay lisod kayo ng makamatata tungod kay wala na sila or wala na ang butang nga gusto natong naapaunta sa atoa. Ug labaw sa tanan, ayaw kalimti ang Ginoo. Usahay hatagan ta niya og warning pinagi sa mga panghitabo, usahay pinagi sa mga tao, usahay pinagi sa kapakyasan. Dili tanan nga problema punishment, usahay wake up call. Gitugutan ta nga makakita sa atong sayop aron mausab nato ang direksyon sa atong kinabuhi. Mao nga kung nakay butang karon nga kinahanglan nimo usbon, ayaw na hulata nga mawala pa siya. Kung kinahanglan nimo mag-save, sugdi karon. Kung kinahanglan nimo undangon ang bisyo, sugdi karon. Kung kinahanglan nimo mangayo og forgiveness, sugdi karon. Kung kinahanglan nimo magbalik sa Ginoo, sugdi karon. Bay dili pa ulahi. As long as napakay chance nga usbon ang tanan, usba na karon. Ayaw na hulata nga mawad-an pa ka bago ka makamata. Pagmata na karon, usba na ang kinahanglang usbon. Sugdi ang kinahanglang sugdan. Undangi ang kinahanglang undangan. Ug kung hinay man ang imong progress, padayon lang. Kaya ang importante, dili ka nagpabilin sa imong kagahapon. Padayon, hinay man pero lahotay. Ako si Rico ug kini ang Padayon Bay. God bless ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan.